Alright, mayong gabi mga igala, mga bayan Chitalisik lang sa Help TV Cebu, no. Ato girespondihan kining usa ka shooting incident diri mismo sa may Doña Pipang sa barangay Doña Pipang barangay kuan, no? Barangay Tejero. Tejero barangay kuan. Barangay Tejero. Asa gito na bang ang nagipusil? Asa bit? Asa? Ang buto mo nung pero asa bigi pusil? Ya lagi dia nagsugod pinusilay. Apil pinusilay? Oo no. Pusil ba to? Nagpinusilay. Pagi Umikot ka motor. pagi mga bala-bala ni mo sa oras ah. Kuan tatakod ba? Ano niya? Mo ta mandunggan kada motor. Pila ka buto mo lunggan? Tulo. Pero asa man ang katong gipusil, nagapusil pod. Nagabawas pa ya? Basaw ka gingit-ngit mo gud dito mi nanagan mo dito. Nanagan mo ko bantay. I see. So na ato mga personnel sa Waterfront Police Station. Pero boss, what naka-recovery kuan kaning mga bala? Wa may kuan boss, wala revolver may kuno gigamit, wala. Revolver ang gamit. Pero asa daw ang specific ka kaning dapit no ang giingon? Adto lang ako tara boss, kay bago. Ato naman dito ko sila. Ako hangin pa man sa ko, ang ako kuan abot ang dito man nga gidaganan. Alagadagan ba dito? Katunay ba ni ba tindahan ba? Oo. Pero ang ato kuan diri pagpangitas bala og dabe bala diri. Pero puta na asa man ning dako ba ning lugar ah. Ingit bagid kaayo nya. Revolver so wag itoy kuan. No wag itoy kaning basiyo. Anyway, ang kitong biktima pa sa mga ba? Wabate ba biktima? Kay investigador sa CCMC no. Okay, so ang biktima mo nang nabdan dre nga biktima. To sa crime scene no, ang kaning biktima nga gipusil o niya mo dre ato lang atong respondihan kining pagbamusil nga hitabo diri mismo sa may Doña Pipang no sa barangay Tejero ning atong nagbesubo sa atong kuan ni ato gi-check niyo ang dapit kung doon na ba ma-recover nga kaning mga bala pero bat tungod kay revolver man malabo gini no nang makita ang bala diri sa crime scene pero dili dapit dami nga naman pero sa gawas boss alig ba dito posible nga makahibaw gito mga kuan ang kato mga kaning taga diri kung usay okay sa katong biktima okay sa pod suspect nga gingon na pinusilay diri sa may Doña Pipang ang kaning Doña Pipang mga higala sa wa pa naghibaw og kato mga ako morning kani ay sapang no mo ni sapang man ni namin teryo o sapang dati na gilubong si Dulce Osmeña. Okay, sumani no. Samang ni yan din mga dapit. Sa to ga PNP why nakuha no nga bala imatungura mga igala uno na sa katong gingong nahitabong pagpamusil to na mga polis to na. Okay, so mo ni gikan diri sa crime scene sa Doña Pipang sa barangay Tejero dito sa Sugbo atong adtoon ang Waterfront Police Station kung kinsa kini mo ang biktima nga kini gipusil o ang suspect ilang baka sa to ga PNP. May gabi kang Buyog Yugis abay mayong gabi shout out kuha salamat kayo. Budget lang sa Help TV Cebu mayong gabi mga makigala.